Karong adlaw mga ma'am og sir, wala usatay charity nga video karon kay naaman ta karon diri sa bukid, diri sa Manay Davao Oriental. Manguha usata karon og isda or kagang badya. Kauban nako karon si Kimi mga ma'am og sir, diara si Ma'am Kimi og si Ma'am Anje. Bali nagpalit na lang pod ko og musket karon mga ma'am og sir, kay kaning musketa mao niya mo ang gamiton karon kay mamukot mi dito ag isda. Bahala ginagmay swerte og makakuha mig dinagko nga isda. So dili lang ka isda, apel po na ang kagang. So unsa pa man atong dugayan ato na sugdan og panguha og isda. Tara. Tara, let's go. Gusto ko ng jampo. Nanata karon diri sa may sapa, bali tudloan ako ni sila mga ma'am og sir og tudloan sa tamo og unsaon og panguha sa mga kagang or ginatawag nila nga alimango. Bali alimango ni siya nga Bisaya. Ang atong unahon og kuha karon mga ma'am og sir, kagang mo sa atong panguha no. So tudloan tamo og unsaon og panguha sa mga kagang. Kamo tudloan sa tamo ug unsaon pagkuha sa mga kagang. Ang inyong buhaton ug na gani mo makit-an gani nga dako nga bato dia kutob sa makita ninyo nga nay bangag nanay unod nanay kagang nga sulod ana. So diri ta dapita dali. Tara. Diri ha. So para sa ninyo makakita gani mag inani nga bato sama na kanang isa abrihan ninyo na. Abrihan ni. Sure ka nga na unod ni? O nalagi na unod lagi, abrihin ang bato. Basta makita nimo nga naibangaga na sa kilid niya, nagi na siya unod. Hinahinay lang abre. Hinahinaya. Nana nagtago di ang kagang. Oy tura. Dakpa diyon. Kana mao na kagang dakpa diyon. Sa man taon ay kahadlok dili lagi na mamaak lagi. Oy. Dili na mamaak. Naon sa na ang taon oy. Oy tura, nao daghan na di oy. Daghan kagang dia panguha di. Bro, tabangi kimi. O tuara daw palantaw. O tuara mo ni kagang. Dakpa na gyud. Napa? Uy tura nagdagan. Kana dakpa. Ayo na. O tura. Tanliok. Dakpa kimi. Dili lagi na mangon sa kimi. Dakpa na. Tura. Nagdupa. Ay dagan. Ala, musukol. Wala. Guniti, dili lagi na mangon sa. Guniti kimi. Uy, sa. Ala lang matras man. Guniti kimi. Udah uy. Naon pagdakop ha? Manay sikreto pagdakop mga ma'am og sir. Lantawan ninyo mga ma'am og sir. Perting tambuka yung tawag kagang. Napa? Napay na bilen? Ito raw. Guniti. Dili gina mangonsa. Oh halo, dakpan kimi. Ay kadlok kimi. Dili na mangonsa ng taon eh. Sudan na. Ay kuha kimi. So mao ni ang kagang mga ma'am og sir. So nakita ninyo mao ni ang kagang. Napa diha. So napa dia ani bato dia kana abrihin ang bato dia nay kagang dia dagan kayo. Sakit anak ko yan. Ya abrihin. Kita ko lamo yan na dia aron. Kada bato kuha ng bato. Na dia di saluma. Ha? Saluma sikupa para makita nimo. So ang pagsaluman ni. Kuha sa ni Kimi ibutaw sa dito sa kuano. Guniti sa niyo. Guniti sa niyo. Guniti sa niyo. Dili gina mamaak lagi. No. So kana lami kina siya gataan. Na dia, nagtago ra to dia. Ukaya na siya ukaya. Ano ko tong Dara dia. ganyan. Ay lang lubugan kay para makita. Ito dagan. Na dia bali sa pika sa bato. Asa? Na dia. Abrihin ang bato. Nang kagang dia. O kana na dia salom. Na dia ang tago ra kanang bato na. Ay baki man dito. Turo baki. Abi na kagang asa mo to? Asa na? Oh, sudan gyapon ang baki. Sama. Turo, nisuksok dito sa kilid sa bato. Baki man na oh. Kana dakpa. Ayaw buhi. Dito gyud. Hinaya pud bira ha? Dili ra man dai kagang na adre mga ma'am og sir na po dai sila baki no. Og kimudakop si Kimi og baki. So anaon pagdakop og baki mga ma'am og sir. Kana sudan ra gyapon na ibutan dito sa galon. Diri Kimi na bato diri Kimi oh. Kani Kimi oh kay naibangag sa kilid Kimi oh. Sigurado jud Kimi nga naay kagang diri abrihin ni Kimi. Tinuod na ha? O naalagi na, hinahinaya lang. Naalagi na, bantay ha kay basig muambak. Di ang skillet di, basig muambak di mdagan. Nala di tanawa di Turo. Nadi o, dakpa Kimi. Asa man? Nadi slalom turo, ni kawaso, turo yung mata o. Ara o. Asa man? Nala kuita Kimi. Kamuta Kimi. Nala slalom, nas tubig Kimi. Turo. Asa man? Nadi ah. Wala man good. Ay, kana hikapa. Pahika pa dyan mo sa kuha?
Mo gani ano para makakatan Di, kagdakop makakanap gani no. ko. Dili lagi na mo sa lagi mangipit ra man na siya. Ngipit. Tara. Nasa ay pagkadlok, nasa mahadlok na noon ka. Ay sa. Ay kadlok. Ay sa ba? Na si Kupa na dia, si Kupa. Asa man? Na dia. Ayo na kay dili gini na madakpan ug kuhito ninyo. Dapat hikuan ba si Kupa sa kamot ba si Kupa. Ay nagkuan na dia ana diretso nagkuan na si Kupa kimi. Na dia sigurado gina mga mamokser nga naa guni unod. Makita niyo dia karon mga mamok. Tora. Oh. Ara. So mo na siya no. Daw? So tambok kayo no. Mo ni kagang diriya sa bukid mga mamokser daghan jud ka makuha nga sudan. So dili lang kay kagang imong makuha diriya sa may sapa. Napo kay makuha diriya nga sudan sa may dabong. Ali. Na dia. Oh. Na sa mandapit. Sige. Tago. Ana dia nitago ra nga. Oy, turang kagat. Asa man? Na sa ilaw mo. Kuta sudan na. Guniti ang kamot. Para dili siya kadagan. Di tabangin ko di. Tara lang kadako. Tara dako kayo. Gidakpa. Pasagdi. Dakpa kimi. Ay beragana kimi. Tara. Dakpa kimi. Oy, lagi. Dakpa. Guniting kamot. Oh, dakpa. Lolo dagan no. Ayaw sugot nga makadagan na siya naon sa tampok kay na. Lami ka karnihin. Guniting kamot ay kadlok. Guniting lawas. Dili man na siya mamaak, God. Guniting. Gilapay. Ayaw nyo ilapay. Guniting kimi. Mudagan. Guniting. Ana dai palantaw. Dakpa. Kasakit na ni ma. Palo Dili. ng dugo. Yawa mo niyang kagang niya. Oh, di ba? Babae. Basta babae gani ang kagang. Isunod na natin sa yawa mo kagang niya. Nanatadring dapita mga ma'am og sir sa ilalom sa kawayanan og naadriya sa dakong kahoy. Diriya mga ma'am og sir daghan jud mga kagang nga nagpuyo diriya sa ilalom sa bato-bato mga ma'am og sir no. So mobalin ta dito sa Pikas kay kagandagan dito sa Pikas oh. Kay mingaw dito ang area, bugnaw dito ang area. Una lang mo ha, kay musunod ra ko ninyo. Alisod jud ayo ang kuandre mga ma'am og sir pero okay ra na kay importante. Sudan manggihapon ni mga ma'am og sir. Nakay dakpan. Asa man? Gamay. Okay ra na. Sudan manggihapon na bahala gamay daginuton na to na. Dibutan na sa galon diretso. Nasa. Daginuton ug unsay makuha gamay man ang madako kuhaon. Sudan ra gyapon na siya. Lami manggapon ng gamay no. Oh lami gyapon ang gamay asa mo tatong dagko. Mas lami jud ang dako. Oh sige na. Dito na pito sa unahan no. Masa lang naman nakuha? Susu. Ay suso. Gamay na sa suso eh. Pero ibutan na sudan ra gyapon na. Dami man gyapon na suso. Diri ang mga ma'am og sir kaning sapa diri hinlo jud kaning sapa diri ang mga ma'am og sir kay kaning tubig gikan man gud ni siya sa bukid. So bali hinlo kaning tubig diri ano kay lahi man ni siya nga linya no. So kaning tubig padulong na dito sa dagat. Maong ugunsay kuhaon na to diri sa sapa nga sudan. Safety kayo kay hinlo man ang sapa diri ano dili man para sa uban nga sapa nga daghan og mga basura. Nay kagang. Sige. Guriti. Nipilit ang gamot. Ambi. Wala naman ay kusog na. Dili mo na sakit. Ambi. Dili na matanggal. Yan di puno daw. Asa itong gagang? Nato diri oh. Ay kabalaka kaya tutundak po itong gagang. Punto ka, onda. Napato diri ah. Pangitaw na to ay kabalaka kay. Pangitaw na to itong gagang ah. Kung gasa to dapita ni tago. Narato diri ang gagang. Ay kabalaka kaya tutundak po.
Sumoto karon mga mama og sir no, undang sa mi og panguha og kagang kay napaakan og kagang ako ang kauban, labi na si Kimi napaakan og kagang. So mo ni akong kuha karon mga mama og sir oh. So mo rin taon na gamay rin taon. So sudan na ni mga mama og sir, klase-klase na siya, na isuso, na ikagang, na po'y papaitan. Bali manguha na lang dabong ni Kimi karon mga mama og sir. Kimi, manguha na lang tagdabong Kimi ha, kay dili naman kamo dakop og kagang kay napaakan mga kagang. Asa may mo nakuha Kimi? Mo na. Dako asa dabong oy, kanhi may dabong. Tag-as kayo. Napa diya Kimi? Atura Kimi oh. Kuha na Kimi. Kana sa tumoy Kimi. Pagamping diya ha kay na ganina kagang ang nipaksi mo karon. Basig lahi na amo kit-kit si mo diya. O kana poka Kimi, poka. Anaw na sa pagkuha mga mama og sir sa pagkuha sa dabong. Diri ako sa klase gid mga gulay ato makuha no, na dabong. Kana kay tambok kaayo, sudan na ni. Mo ni mga mama og sir no, dagko kay dabong among gibangha karon. Isagol na mo ni sa kagang among nakuha nya, gataan dayon aperteng lamya sulbad dayon. Diri sa bukid mabuhi jud ka basta magkugi lang mo mga mama og sir. Diri rami taman mga mama og sir kay surrender na sila og panguha og kagang kay madlok naman sila mugunit og kagang gud kay mangitkit man gud. So dabong na lang. So okay na tong kagang, bahala gamay pero bawi man diriya sa dabong nya pare sa globe. Good sa kayong panodan. So mao lang to. Salamat kayo sa inyong pagtanaw sa among video karon. Unta suportahan gyapon ko ninyo mga ma'am og sir. Pinagi lang sa pag-share ng video ha. Dako na kay nang tabang para sa kuwaog. Mao lang to. Bye-bye.